and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kitapawan City, beside Avon. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System. Sa Kitapawan City, 105.7. Joy FM. Panayang ka muna ka paminaw sa 105.7 Joy FM sa Yaki Broadcasting System. Alas ay 5. Time checks brought to you by Serpentina Plus. Labanan ang diabetes. Mag-Serpentina Plus. Laging subaybayan ang programang maghahatid ng mga sariwang balita. Talakayan ng mga napapanahon at nagbabagang issue ng ating pamayanan. Programang mag-uugnay ng mga mamamayan at ng pamahalaan. Ito ang Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alamin natin ang tinig mo, tinig ninyo, tinig nating lahat. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dito lamang sa 105.7 Joy FM. Kasama si Caloy Rosario. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mayo nga buntag kaninyong tanan mga katinig. Welcome ning atong programang Tinig ng Bayan. Adlaw kita karon ng Martes sa 7 na sa bulan sa September 2021. Kumusta ubay-ubay ning atong isgutanan sa kinatibukan ni atong programang Tinig ng Bayan atong tagsa-tagsaon. Nining dili maayong nga lakat sa panahon. Kinahanglan dubli amping gita mga katinig. Kay kagahapon lang wala tuo ang mga vehicular accident nga nahitabo. Diri sa probinsya sa Cotabato, pinakagrabe itong kahapon, nagasungag ang usa ka Ford Ranger, usa ka Nissan Navara, diha sa may makilala Cotabato. Doon na po yung itabong insidente sa Magpet, nagsungag po ng usa ka piston o katong usa ka GP, no? Ang ipanagihan sa Cotelco. O doon na po yung usa ka Mitsubishi Mirage, ang nalagpot dito sa Daplin sa may barangay Kilada sa Matalam, Danlog ang dalan gahapon. So busa amping yun kita. Unya, doon na po ay na report nga pagbaha diha sa may makilala Cotabato. Particular grabe ang pagdausdos no, ang pagsirit sa tubig baha, flash flood sa may parte sa may Bulatukan Bridge. Doon ay ginapahigayon nga rehabilitation sa naasoy nga sapa. Katong may nalang kiwa na damay katong mga heavy equipment kay naas Daplin, no? Pero kung imong tanawon mga katinig, kung ingana ka kusog ang volume sa tubig nga nagragasa o nag ninaog sa taas, mas grabe, no? Ang nasinati dito. Pero mas maayo ang atong siren ng mga panghitabo o unsa bang mga report nga nahipo sa ato ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council kalabot ni ini na sa linya sa tong komunikasyon si PDRRMO Chief for Operation Engineer Arnolfo Villaruz. Sir, may buntag si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Ay, may buntag sir, sa tanan ng mga naminaw din sa atong programa. Opo. Sir, atong tagsa-tagsaan kung sa mga reporta nakaabot sa inyo. Una, siguro katong naitabong vehicular accident alas 15 si kagahapon sa buntag diya sa may barangay Malasila, especially sa National Highway. Nakaabot pag-iapon na sa iyo opisina, sir? Yes, po. Actually, sa pagkatabog na hapon na monitor na mo no, sa dito sa atong social media, nauna pa ang social media. Oo. Doon ay doon ka sakinan, doon ka Nissan Navara o Ford Ranger ang nagbangga dito sa may Malasila dapit. Ang Nissan Navara, doon ay tulo ka pasahero, doon ka 55 years old o isa ka 18 years old. Kunya ang Ford Ranger, doon ay doon ka pasahero, 39 years old o saka 47 years old. Mm-hmm. Narespondihan kami sa mga responders sa makilala. Nadala sa hospital ato pang ina
din na monitor kung unsa nay sitwasyon sa mga pasyente. Mm. Kini nga lugar sir, accident prone area gyud ni no, nitong nilabang semana duna koy usa ka MUX yata kung ako masayop nga Isuzu ang nabanggaan pod sa usa ka Toyota pickup nga kulay pula nga naaras sa Dublin. So buot pasabot ni ini kanang lugar og gawas ni ana sa mga nauna pang mga panahon daghan ng mga aksidente nga nahitabo diha. So unsay reason sir nga nakita ninyo sigun pod sa investigasyon nga gipahigayon sa nahitabo nga pagsungag sa duha ka sakyanan? Actually, wala pa naapil no dere sa report sa makilala kung unsa gyud hinungdan, pero ang ako lang pahimang no, ang akong reminder lang sa tanan nga dili ta magpataka og kining overtake. Kinahanglan clear gyud ang pickup nga lane kung mag-overtake kita o labi na kung sa mga kurbada nga portion sa kalsada. O kanang medyo ulan-ulan, no? O basa ang kalsada, expected yun nga dili kaayo mo paaka nga itong mga brake. Bottom line, kinahalan mag-amping yun sa akong sita na gadala o mga sakyanan. Correct. Labi na kung kay buntag pa ni, foggy ng area, no? Dili kay maklaro ang dalan nya ulan-ulan pagyod. Moni so dapat ta. Ulan-ulan siya tungod sa gina-experience nato karon nga bagyo. Mhm. Ato nakita ay tropical cyclone nga Julina, no? Nga nakasulod sa Philippine Area of Responsibility. Mhm. Kagahapon adlaw pud sir. Nahitabo pud no katong pagragasa sa tubig baha diha sa may Old Bulatukan Bridge. Buot pasabot niya na kung iana kakusog ang volume sa tubig, mas grabe ang sinating nga pag-ulan dito sa taas sa bukid diha sa may makilala. Unsang ang report po nakaabot sa inyo, sir? Yes po. Na-monitor siya sa atong Municipal Disaster Reduction and Management Office o dayon nakahatag sila og warning no sa mga ubos nga barangay. Mm-hmm. Fortunately wala may casualty, wala may mga damage nga nahitabo o na ang impact no sa maong flash flood. Mm-hmm. Nadawat na nato ang report kagabi pa. Okay. So kusog gid ang bunok sa ulan dito sa ibabaw diha sa may parte sa makilala. Makilala po sa may Bulatukan, Old Bulatukan. Oo. Ang katubitong tulay ay katong sari kading suba nga katong usual nga naga flash flood dito. Oo. Sa ibabaw. Oo. So kusog-kusog, medyo kusog ang ulan sa ibabaw, mao na nakahatag na yun o warning sa ubos ng mga barangay. Mm-hmm. O wala tayo mga damage nga na monitor. Mm-hmm. Sir, diligid ba yung panahon gahapon? Masing karon ganing kilom-kilom tungod lagi sa bagyo. Pero despite nga ingani ang panahon, doon na po yung nahitabo nga sunog diha sa may Alison Street sa Barangay Poblacion sa Magpet kagabi. Doon na po ba kayo nadawat ng report kalabot ni ini? Wala pa na dawat ang atong opisina sa maong panghitabo. Mm-hmm. At sige lang kaya ito lang i-follow up na karon sa Bureau of Fire o sa ating partner sa Magpet. Uh-huh. O katotong mga na-mention ni mo mga vehicle accident. Uh-huh. Sa social media lang po nato na monitor o atong gina-follow up sa atong partners ang mga formal nga report. Ang nasayra nato gikan sa pag-asa, dili lang isa ka tropical depression ang na-monitor nila karon. Do na pay lain day tulo daw no ka mga low pressure or kining dili maayo nga nagadala sa panahon ang nasinati karon. Ang resulat nagsagot niya sa tropical depression Julina. Uh-huh. O karon gani tropical typhoon na siya. Ang kakusgon sa kasing
Hello, sir? Hello. Ah, nagchapi-chapi ka may sir putol. Yes, sir. Oh, so, hello? Unsa ang kakusugang kuwanan ni sir? Ayahang ang gidala ni ining kuwan? Ang kining si Julina nga nagsugod og tropical depression na himo na siya karon, nag-intensify siya into tropical typhoon. Oo. Og ang kakusugod sa hangin is nasa 120 kilometers per hour. Okay. Og karon naglandfall na siya sa may Samar. Oo. Sa probinsya sa Samar. Og at the same time may ginabantayan po nga na bagyo sa gawas sa Philippine Area of Responsibility. O anytime musulod po, makasulod niya sa atong Philippine Area of Responsibility o maubitaw niya ang ginabantayan sa atong pag-asa karon. O gado na may mga advisory sa dito gyapon nga area Southern Luzon ang igo nini. Kining bagyo nga na monitor sa gawas. Unsay mga pagpanganda po ang ginahimo nato karon sir? So far no kabalo ko nga do na may plano kalabot niini. Unsay mga laing mga pagpanganda ang ginabuhat ninyo? Yes, although wala may direct na epekto ang bagyo dinhi sa tuwa kay medyo layo-layo siya. Mm-hmm. Pero maabot ya banta sa mga pag-ulan gani dili mayo ang panahon sa karon. Ginapa-intensify nato no ang monitoring sa mga landslide o flood-prone areas sa atong mga partners sa local government units aron makapangandam kung kinahanglan mag-preemptive evacuation kita sa mga areas nga posible nga maigo sa mga flash floods. Mm-hmm. Ato na gina-advise sa mga local government units na to. Aha. Sir, salamat yung kayo sa higayon. Otro yung mensahe sa itong mga kaigsunan, especially sa mga biyahero nga karon ng dili maayong itong panahon? Yes, so kanunay, no? Labi na kung katong nagabiyahe, kanunay nga mag-amping kita. Labi na kung nagadala kita ang mga sakyanan, always atong hunahunaon nga ang atong ginabuhi o sara. Mm-hmm. So, always keep safe. So, Loy, na ako'y i-plug unta nga, ano? Oo. May sa September 9, okay, mahitabo ang nationwide, third quarter nationwide simultaneous earthquake drill. Oo. So, atong gina, at exactly 9 o'clock, atong ginahangyo ang tanan nga mag-duck, cover, and hold. Dili man kita makapatigayon og evacuation sa mga evacuation drill no sa mga dagko nga mga buildings katungod aning pandemic, so ang advice lang, ang recommendation lang is back cover and hold o na i-document nato o pwede nato na i-post sa atong social media. Subali ang may tabo nini virtual ang atoang earthquake drill. Actually, dili sa virtual, actual nga mag-duck cover and hold kitang tanan. Oo. Then, wala lang may tabo nga evacuation nga dili lang tabo gawa sa itong mga building. Uh-huh. Kay mawala ni pandemic, ginalikayan nato ang mga mass gathering. Uh-huh. So, the mere execution of katong duck cover and hold is okay na to siya. As a reminder sa to, uh-huh, nga kinahanglan mag-duck cover and hold kita kung naay kusog-kusog nga linog. Unsa oras ni sir? Alas 9 po sa buntag. Alas 9. Sa September 9. Okay. So, pwede nga sir, no? Pwede po mo participate, no? Tanan atong inawag nga mo participate. Para ma-install yun sa atong mga ang awareness bitaw. Oh, dapat yun sa matag panimalay, i-practice ang pag-practice. Yes, i-practice ang pag-practice. Mga pagpangandam, kung unsay mga dapat nga buhaton kay time to time, kasi natin beta og mga tayog diri sa probinsya. Oo. So, dapat ang matag miyembro sa pamilya, tudluan yun unsay mga dapat nga buhaton kay sa experience nato niya itong nilabayang Oktubre sa nilabayang tuig 2019. Grabe, no? So, dapat makatunan yun sa tumakaigsuunan kung unsa ang unsay dapat buhaton sa panahon nga dunay tayog.
simple lang na siya nga aksyon pero nakong tabang no makasalwa sa atong kinabuhi. Oo, at least ma-remind ta kung saan dapat buhaton. Kaya ako ba nakalimot naman? No? Gani, maunahan og kadlok. Oo. Lumagan na hinoon. Basta maraton na galiwa na. Kalimot daw siya dapat buhaton. Pero kung sige-sige natin na ginabuhat, mahimo na siyang sa muscle memory bitaw, automatic na siya. Bitaw. Mo nang i-practice good kanunay. Sir, salamat din kayo sa higayon. Naghatag din mo na itong programa. Thank you so much po. Sige po, salamat. Magang salamat po. Mga katinig inyong nabati, si Engineer Arnolfo Villaruz ang atuang Provincial Action or Operation Officer sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Council. Kalabot ni ining mga panghitabo kagahapon. By the way, katong insidente kagahapon na diha sa may Malasila sa makilala Cotabato, sa report nga atong nahipo sa PNP, pinagi ni Ka-Andrew Tabugok, kung diin ang mga biktima, no? Ang sakay na itong Ford Ranger, nga doon ay plate number UNO420, nga gipanagihan sa Del Monte First Product Davao City, gimaniho kini ni Ryan John Fernandez Villar, no? Taga Fernandez Subdivision sa San Pablo, Tacoronga City. Unya pasahero pod ni ini ang iyahang manager, no? Nga nailhang si Victoria Labadan Liray, 47 anyos. Minyo kini og manager sa Del Monte nga taga Elenita Heights, Katalunan Grande, Davao City. Unya ang sakay pod sa Nissan Navara nga gimaneho, no? Ni Roy Choing Kian, Chinese siguro ni, nga dunay plate number LAF2101 nga taga Second Block MacArthur, Kidapawan City. Yang mga pasahero sila si Maria Teresa Losiskian, legal age sa matong murag senior citizen naman siguro ni si Juliana May Losiskian, legal age nga pawa pareho nga mga taga second block, no, MacArthur diri sa Dakbayan sa Kidapawan. So kini sila gipangdala sa Balay Tambalanan. Ang dili maayo kay katong Nissan Navara nga gimaneho ni Roy, why gikapresenta nga mga dokumento, wa poy driver's license si Roy, no? Ayay ka, murag bugat nga kaso ni kung wala kay dalang mga dokumento, kay bisan pag dili ikaw ang naisala sa ngalan nga kulang kag dokumento, imuha na tanan nga responsibilidad. Pero kung imong tanawon, dagaman siguro nakakita sa video gahapon nga nikalat sa social media ni gawa sa iyang linya kini nga Navara o ganawa sa iyang tamang linya si Ford Ranger nga gikan pagdabaw padulong og Tacoronga City, no? So parehong daot ang naasoy nga mga sakinan o gamay na lang kay dili nga na gyud ka fatal, no, ang nahitabo dito sa mga pasahero. Oo, puro mga nangaangol lang pero pastilan in town. Luoy kayo. So mao gina kinahanglan wa may gusto sa aksidente, kay aksidente magina ang pag-amping regid kanunay ang kinahanglan, labi na kung danlo gani ang dalan, dili maklaro ang dalan, ayo gyud og pagpatakag overtake gawa sa imuhang linya, no, kay mao gina hinungdan sa aksidente kay dili mao magkita. So magsungag gyud, labi na kung kanang nga lugar sa Malasila, sus na lang, accident prone area gyud na siya mga katinig. Daghan na kayo nangamatay diha, daghan na kayo gipang balibag diha nga mga sakyanan. Usa amping gyud kanunay, labi na nga inigabot diha sa naasoy nga lugar. Unya imposible po nga dili kabisado sa taga Kidapawan ang naasoy nga lugar, no. Pero aksidente gyud. Mao nang kinahanglan ang dilang dubling pag-amping, no, kanunay gyud nga pag-amping ang dapat nga buhaton. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 6:24 na ang atong oras. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Dako ang natabang sa pagtumar sa Yaki Herbal Capsule ni Brian Marcelo sa pagwagtang sa iyahang balatian. Saan ako sulit mas, nga ang doktor magpa-biopsy ko. Ang first, ang gawa sa resulta sa biopsy nga
papilyari karsinoma. Wala ko lang na panahon na kung di-try ng inyong produkto, ang Yaki Capsule. I-split na ko ng ginom 3 times a day sulod sa isa kabulan. Pagabot sa kabulan, nagpabalik ko biopsy. Pag gawa sa resulta, natingala ang doktor nga ano daw nga inigatipan na ang resulta sa biopsy. Nawala na siya. Iyan ang Yaki Herbal Capsule. Mas epektibo dapat subukan niyo. Mapalit sa mga butika. Pagkaon nga kulang sa nutrients, walay exercise o dili maayong estilo sa pagkinabuhi, siguradong sakit ang padulngan o kamatayon. Ayaw hulata nga mahitabo kini. Masigarbohong ipaila-ila. Garlic Plus! With sodium ascorbate, kombinasyon sa garlic o vitamin C. Garlic nga natural antibiotic. O vitamin C nga immune system booster. Makatabang paglikay sa high blood, heart disease, diabetes o cancer. Garlic Plus with sodium ascorbate. Natural o mas epektibo. Garlic Plus, palatian impas. Mapalit sa mga butika. Anyong haseyo! Gusto mo bang mag-abroad sa bansang Korea para iwas ma-scam? Tunguhin ang tanggapang makakatulong sa'yo. Ang Flycor Korean Office. Flycor Korean Office. Mahalaga ang government-to-government processes at POEA hired. Dito, tutulungan ka ng Flycor Korean Office. Bawat taon, libo-libong Pinoy worker ang kailangan ng Korea. 100,000 pesos pataas ang buwanang sahod at maraming benepisyo pagkatapos ng kontrata gaya ng SSS, separation pay, return cost of insurance at departure guarantee insurance. Para maiahon ng pamilya sa kahirapan, lumapit sa Flycor Korean Office dahil nagpapahiram sila ng cash assistance matapos na ikaw ay pumirma ng kontrata. Maximum of 50,000 pesos with zero interest. O ano pa ang hinihintay mo? Tara na sa Flycor Korean Office na matatagpuan sa 3rd Floor Central Marketing Building, Quezon Boulevard, Kidapawan City. Maaari din silang makontakt sa cellphone number 0926-267-8178, 0970-071-8530 at hanapin si Ma'am Jim para matutunan ang mga legal na proseso. Lumapit sa Flycor Korean Office. Nagbibigay din ng libreng orientation. Nas ganado sa produktong sigurado MM Face Premium Muabax pag asenso. Ang inyong mga baboy, manok o bibe, baka o kabayo, kanunay pagkana o MM Face Premium. Aron paspas ang pagdako o maayong resulta, MM Face Premium. Maayong magpatubo. Kaibigan, mahina ba ang kita dahil sa konting ani ng pananim mo? Huwag nang problemahin dahil nandito ang klarong sagot dyan. Ang Caligro. Oo, Caligro o California Grower High Grade Foliar Fertilizer. Makakatulong para gumanda ang bunga ng inyong pananim tulad ng palay, saging, mangga, mga gulay, gaya ng talong, sitaw, kamatis at marami pang iba. Hindi lang yan, kaibigan. At eto pa, non-toxic na. Environment friendly pa. O, di ba klaro? Caligro, Caligro Foliar Fertilizer. Siguradong dami ani. Mabibili sa inyong Suking Agricultural Supply. Approved by Happy Farmer. Para sa inyong mga katanungan at inquiries, i-text 0939-389-4886. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ganap ng alas 6:28 na mga katinig ang atong oras. Padayon kita na itong programa ng Tinig ng Bayan. Sa kaso sa COVID-19, update lang usay tayo mga katinig. Kay doon na po yung mga namatay, no? Ng mga kaso o naigo nining naasing virus sa probinsya sa Cotabato, 8 ang gika-report ng namatay tungod sa COVID-19. Kung diin na mga katinig, sigun sa datos nga gipagawa sa Department of Health, 12 sa 8 ka mga nangamatay sa taga probinsya, unom ni ini ang taga Mlang, no? O duha ang taga Carmen. Ang mga namatay mga katinig, sila si patient number 27464, 65 years old kini nga lalaki, si patient number 31
564, 51 years old, nga lalaki usab. Patient number 33143, 65 years old, nga babaye. Patient number 34096, 69 years old, nga babaye. Patient number 35791, 82 years old, nga lalaki. O nga si patient number 38657, 83 years old nga babae, nga parehong mga tagamlang. Ang taga Carmen, sila si patient number 36807, 70 years old nga lalaki. Patient number 37928, 66 years old nga lalaki usab, nga parehong nakasinati og mga komplikasyon hinungdan sa ilang kamatayon. Ang dili maayon ini natong nilabayng adlaw nga Sabado, no? Usapod ka pasyente, isa ka negosyante nga naigos COVID ang nagpakamatay samtang naasud sa isolation facilities. Ang naasoy nga biktima sumala pa ni Amlang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council Officer Bernard Tayong nga o Bernardo Tayong II, no, nga sumala pa niya, usa ka 32 anyos ang naasoy nga biktima nga usa ka negosyante nga unang nga nagpositibo sa COVID-19, no. Gidala kini una gi-isolate kini sa provincial isolation na center di Samlang sa Amlang District Hospital, then gi-transfer after 2 days sa municipal isolation center sa may poblasyon na A. Og alasay sa 10 dito nga nilabay nga Sabado sa buntag, oy naghikog manintaw ning naasoy nga pasyente. Og nakita na lang nga nagbitay, no, sa separated room. Kunya gigamit niini ang blanket, siguro katong iyahang habol siguro. Igitali siyang liog. Kunya yang gibitay ang kaugalingon. So depression ang usa sa mga nakita sa hinungdan sa pagpakamatay sa naasoy nga negosyante. Oo. Di na siguro makaya ni ini, no, ang iyang balatian. Nag-una-una nagpakamatay. Kung diin na mga katinig, mao ni siyang dapat yun nga kinahanglan. Kung doon na mo yung mga pariente, mga higala nga na-isolate tungod kay negos COVID-19, istoryahan ninyo kanunay, no? Pinaagi sa paggamit sa telecommunication, no? Sa inyohang cellphone, no? Dili ka i-messenger ba ninyo o sa mga pamaagi nga mga ka-istorya kay kininga mga nasa isolation facilities, wa ta kabalo, no? Kung unsa ang nasa ilang utok, naunsa sa ilang unsa ilang gihuna-huna, no? Kaya tungod lisod ang mag-inusara ka lang nga doon na kay ginabati. Mao man nga pinakalisod karon, mao na usahay daghang pagyapon ang dili mo to nga doon na gyoy COVID. Mo santok gyud sa ilang hunahuna, labi na kung grabe ng depression ang nasinati nga tapuson na lang yang kinabuhi pero dili maayo. So ang patayng lawas sa biktima gidala dito sa Bayah Public Cemetery, no, o dito gilubong. Oo na lang. So anyway, nagpadayo pag-imbestiga nini ang PNP para matino kung unsa gyud hinungdan, pero usa sa mga gidudahan ang grabing depression ang nasinati sa naasoy nga biktima hinungdan nga nagpakamatay kini. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 6:34 na nga tong oras, sa dawat kita mga report ng mga katinig city government sa Kidapawan, nakadawat og pulo ka mga isolation na tents gikan sa Dangerous Drugs Board kon DDB. Atong nga siren ng dugang detalye pinagi ni Tinig 13 Lisel Anyo na Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Lisel.
Nakadawat og pulo ka mga isolation tents ang kinapawan si DLGU gikan sa Dangerous Drugs Board Office kon DDB gahapon sa buntag. Mismong si City Mayor Joseph Evangelista ang nidawat sa dugang tents gikan sa DDB nga gipangunahan ni Undersecretary Earl Saavedra. Tumong sa DDB nga masuportahan ang lakang sa lokal nga panggamhanan sa kinapawan aron mas maligon pa ang ginahimong laban bato COVID-19. Sa gipagawas nga press release sa city government, matud niini nga ipang-apod-apod ang mga tents ngadto sa mga laing-laing pasilidad sa syudad aron dugang gamit sa pagpanambal sa nagpositibo sa COVID-19. Samtang dako ang pagpasalamat sa City LGU, labi na si Mayor Evangelista ngadto sa DDB sa pagsalig sa iyang pagdumala sa syudad, labi na sa pagkibatok sa illegal nga droga ug karon sa hagit sa COVID-19. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizelle Anyon Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dagang salamat ka, Lizelle. Alas 6:35 na, mga katinig, ang atong oras. Kikalipay og dako ni Lina Jean Dumandan taga New Pontevedra Antipasco Tabato ang iyang pagpatumar sa Kidiyaki Vitamin sa iyang anak nga si Marjorie kay himsog na kini og iya pud ginahaplasan sa Yaki Liniment Oil ang mga pinaakan sa lamok. 4 months si akong isang ipainom og Yaki Vitamins niya nga haplas pud na niya Yaki pud niya oil nakaron niya basta nang taon sa buskot na in town. Iyan ang Kidiyaki Vitamins og Yaki Liniment Oil. Epektibo gyud na sila mga higala busa sulay lang ninyo. Mapalit sa mga butika. If you are in Kidapawan City, stay at LA Resort and Hotel, a quiet place for relaxation. Avail of the family and regular rooms with free breakfast, cable TV, Wi-Fi ready, and enjoy 2 hours of swimming for free. We have function halls for weddings, birthdays, conferences, reunions, product launching, and other occasions. We have a wide variety of foods and arrangements you desire. LA Resort and Hotel is located at 117 Barangay Paco, Kidapawan City, North Cotabato. For reservations, call 064-572-3738 or cell phone number 0930-401-7039. Like us on Facebook at LA Resort and Hotel. Remember the place, LA Resort and Hotel. Your home away from home. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas 6:37 na ang atong oras. Padayon kita na atong programa nga Tinig ng Bayan. Kay ato nang gihisgutan kining kaso sa COVID-19 diri sa probinsya sa Cotabato. Makibalita kitag dugang update. Nasa linya sa itong komunikasyon na tumakainabi si IPHO Head Dr. Eva Rabaya. Doc, good morning po. Si Loy Rosario sa Tinig ng Bayan sa Joy FM. Yeah, good morning Sir Loy. Good morning sa Kumatik Kaminog. Opo, any update po sa kaso sa COVID-19 sa probinsya, Doc? Human nga nakasulod na ang Delta variant sa COVID-19. Unsay update sa gipahigayon nga imbestigasyon ninyo sa naasoy nga kaso o doon na batay laing update pa dito sa mga gipadala sa kauluhan para sa pagpailawom sa genome sequencing sa pipila ka mga samples gikan sa probinsya? So far sa genome sequencing, wala pa result na yung nagpapagitan sa Manila o sa Philippines. Basihan na ang number of days na gihatag for based on the guidelines of the HHS to the quarantine mga anak. Considered na siya na recovered. Okay. Asymptomatic ang patient, akatong index patient, then close contact, mga ginaingon, some of them nakaano na, recovered na, asymptomatic man food. Mm-hmm. So that's the good news lang about that one, Delta variant case na to. So makonsider na to nga dito sa Dapita na contain na. So wala na yung mga katakdan pa. Yes, siya. Uh-huh. Pero dili siya gihapon pwede nga magkumpiyansa. Uh-huh. Because anytime pwede nga gihapon mo sulod ka kanina mga variant sa probinsya. Uh-huh. Some would present na asymptomatic, some would present na symptomatic. So good for symptomatic, kaya makatch natin sila. Mm-hmm. Pero kung asymptomatic, pagod mo suti, nga naglaka or nagbiyahe sa mga areas na posibleng gitawag na ito kung high risk. Oh, oh. So, wala din town. Wala tayong makuha.
yun nga, ano nga, panahon, pwede maka-expose. So, ang ihang na-expose is pwede symptomatic. Mm-hmm. So, if we look at it, we have 1,374 active cases in North Cotabato now, with the highest in the municipalities of Mlang, Midhayap, and Kidapawan City, not being having the highest yield of number cases at 300 plus. Mm-hmm. So, do-contain ang katong ditawag na to, katong Delta variant and patients na to. Pero we have this, ganani kalaga na itong kaso. No, so sa Kidapawan alone, kumingin ka nga 394 alin mo ang active cases for now. Kana siya, before ba nato siya na-contain, before ba siya nag-present ang symptoms, before siya nag-report na nasa symptoms, wala na ba siya nakatakod pa? So, ang yung mga close contacts, kung mag-develop ang signs and symptoms, so, lahat na po ito, nga ano, nga i-trace na po sa itong mga health workers. Oo, yung nga siya, ang atong sitwasyon. Ang problema, mangod karon Dok, kay dunay mga daghang nakasinati o simptomas ang wa mo report. So, kung tanaw na ito karon ang sitwasyon, taas kayo o percentage ang local transmission, di po ba, Dok? Yes, we are in local transmission naman din. Mo na itong problema ka nang dili mag-report nga naanay simptomas. Mm-hmm. So, maugin na itong ginawa nyo, palihog in town, mag-report mo sa inyong health worker. Pwede nang tawagan kay kasi ang akong sa amo ang ano, sa kasabutan, may mga hotline, may mga BHERTs ka mo sa barangay na pwede mag-report na naanoy gibati. Labi na kung ang isa kapamilya naanoy gibati. So, mag-inform, mag-report para properly, early, magkaroon ng intervention para sa inyong ang probinsya. Opo. Ang probinsya sa Cotabato karon, nibalik na punta kay tay pinakadaghang namatay sa COVID-19. Dunay namatay kagahapon nga o kagabi no sa sigon sa report sa DOH, walo ang taga probinsya sa Cotabato, unom ni ini taga Mlang. Unya doon na po yung gika-report si Mlang Municipal Disaster Risk Reduction Management Council Officer Bernardo Tayong II nga doon ay nagpakamatay na itong nalabay nga Sabado. Kini po, nakaabot po ba sa inyo ha, Dok? Yes, natin mga daghanan po ang deaths. Mga gusto natin pasabot, makapatay ang COVID. Mm. Dili lang siya ordinaryo nga sakit, na pwede rani mo, okay rani. Dili, makapatay siya. Number two, we are looking into the ano yung sa gitawag na ito nga naghikog kasi ang among nahibawhan is there's may problema po ka ito gitawag na ito mentally, may mental health problem. Pero isa, i-investigate gihapon na ito na. Kaya the fact po nga mag-quarantine ikaw, dili po siya lalim. Correct. Ikaw lang isa sa kwarto, mentally or psychologically may problema. So, pwede siya makatrigger. No, dili mo na siya kadali. Kaya nga, so, yun, ang ato ay daghang kaso, daghan, may mga deaths kita, may mga issue pa kami karon, this is the national issue regarding sa availability sa mga oxygen. Mm-hmm. So, daghan ginahuna-huna ang inyong mga leaders, no, inyong mga health workers, at mga frontliners. There are some frontliners na positive. Ang uban, there is one municipality nga, yes, we have the vaccination now, pero madelayed ang ilang vaccination campaign or activity because ang mga health workers nag-positive. So, kanang mga nana, daghan ang maapektuhan. Tapos, yun, ang ating intervention ng taong ma-address kanina pandemic, ma-hamper po siya because nga even ang ating mga health workers ay nagkaroon na og positive, nagkaroon na sa disease. So, yun, ang ating sitwasyon. So kung dili mag-cooperate ang itong mga katawahan, especially sa pagpuman. Kung dili mag-cooperate ang itong katawahan, labi na sa pagpuman lang yun sa minimum health protocol, lagi tayo nanghingo. Nag-uban mo ato paglaing lugar, kayo mo-attend lang, huwag ka nang, dili man po nato mawala. Kay Filipino, usually family-oriented. Mato sa laing lugar, kayo mo-attend kay Kesyo, may family members or relatives nga namatay, makilubong, makian. Pero while naaka dito, always remember nga mauro man tayo nung giad to na maki-attend, mo bisita sa namatay or what. Oo, ayaw na. Kung na pa'y gathering, mo join ka pa. So, nag-gathering, wala nag-mask.
So, mangyayon na, pag-uli, bit-bit mo na ang virus, magpresenta ka ang symptoms, wala ka man lang magsulti, nga may gawas ka sa probinsya, tapos na-express na imuhang imong ubang mga kauban. Mm-hmm. So, daghan na, magdaghan o magdaghan. Muna na, kooperasyon lang yun ang hamong gitangayot. Mm-hmm. Doc, nagsugod na ang pipila ka mga munisipyo sa inoculation nila sa A4? No, kita po sa probinsya. Mga unsa kadaghan ang bakunang gigahin alang sa A4 doc? O paunsa ang pag-prioritize ni ini kay karon daghan na gusto nga matagaan na sila bakuna. Hopefully daghan na magpabakuna loy kay sa actually gusto lang po na maipahibalo mostly sa ma-admit, mostly sa nag-severe na po unvaccinated or wala nagpabakuna. No? Wala magpabakuna tungod kay nahadlok sa bakuna. Pero here comes, na-expose sa sakit, na-expose sa virus, nagkasakit, na-admit to hospital, nag-grabe. So mo, now tinuod na daghan na din tayo ang magpabakuna. Now, ang vaccines kasi nga maabot din lang siya ingon nga allocated for A4. Still, we will. Gusto na ako i-emphasize. Uh-huh. So basic, wala na po yung mga itong senior o A3 sa atong mga vaccination center. We will still bakunahan din po nato atong mga A2 o ang A3 nga wala mabakunahi, even ang A1. Magtugod pa sa A4 na ibakuna nga niabot kahapon, nag-allocate namin para sa kada munisipyo. Medyo daghan-daghan na ron. It's more than 10,000 plus for the whole province. So, ang amo ang pangayoon, inig-schedule na ubakuna sa inyong area. Please lang, kung kamo na ang nakaschedule, magpabakuna. No, yes, we are starting with the A4. May bagong advisory ang DOH na considered po nga A4 priority group, those in the government offices, in the private sector, 40 to 59 years old. Kung asa mo na bilang nga munisipyo, magpalista na, magpa-master list. Ayaw na lang po siguro na tuhulat po nga kita ang duulon. Mm-hmm. No, pwede man nato atuan ato mga health workers, yung natin ano, sa barangay. Pwede ma'am, ako, empleyado ko, ani-ani, wala, basi wala pa akong malista o magpalista ako. Kaya kasi wala akong mabilong sa A3 na ginatawag katong may mga comorbidity. Now, our pregnant women, basis advisory sa DOH, pwede na bakunahan, tinhanglan lang po muagi sa itong mga health workers para may assessment na ginahimo. So, may mga ano na, may advisory na ginababak. We are just hoping po ngayon ani, tuloy-tuloy nga mas daghan ang bakuna ang atong ma-receive para mas daghan po ang atong coverage nga mahimo. Para maapat, yes, gusto na ako emphasize tuloy, para maapat na mas maano po nato ang kaso, makontain ang kaso because nga mas daghan na ang mabakunahan. Mm-hmm. Pero Doc, sa atong mga gibakunan, katong target nga naa sa priority list, na mga pila ka porsyento na takaron? Sa A4, magsugod pa lang kasi kita sa A4. Ah, sa kwan po? Ah, tanan na po. Tanan, A1, A2, A3. Mga pila ka percent na ito na mabukunahan? Yeah, mga 46% pa lang kita. Mga 46, yeah, 46 to 47% pa lang kita sa latest. Mm-hmm. No? Nga na second dose na yun sila kung saan pa completed. Fully vaccinated na. Fully vaccinated. Mm-hmm. So, kaya lang may sa other, like ang A1 mas taas, ang A3 mas taas na, ang A2 medyo mababa agahapon. Mm-hmm. So, kanya ito mga A4, magpabakuna ka mo, bring your senior citizens na lang po with you, makauban ninyo sa balay, para mabakunahan po sila. No? Para the whole family, protektado na mo, dili lang po ang kamo, kasi syempre, na, kung aming mga senior, ano ka lang po, dada para mabakunahan. Oo. Doon na po ba may nabakunahan, Doc? 18 years old pataas nga doon ay comorbidity? Mga bata basta, na to. Basta nag comorbidity 18 years old pataas, okay lang na siya. Uh-huh. Pero kasi ang sa A4 Manggood may nakabot nga 40 to 59 pero ipasugod na po kami og master list sa below 40 years old para kato sila among mahitabo nga later kung wala na 40 to 59 years old na A4 nga nabilong sa ani nga category. Mm-hmm. Pwede na sila katong gitawag na among mahitabong QSL or the quick substitution list. Mm-hmm. Nga mahatagan po itong bakuna. So kung naa sila sa listahan, tawagan sila sa mga in charge? Yes, tawagan sila kung sa ilang schedule. So yun ang hitabo. Pero focus kita ngayon sa 40 to 59 years old. So naa naman yun ni A4 na ta. So unta, eh, daghadugay naman nag-ingon ang mga A4 na to nga, ano, na, essential workers na to nga magpabakuna. So we have the schedule, ano na, ongoing na master listing. Mm-hmm.
So, hinuot na magpabakuna gid kita tanan. Opo. Doc, salamat gud kayo sa higayon nga gihatag nimo ni atong programa og maayong buntag po. Maayong buntag lang. Salamat po sa inyo ang paghatag sa mo panahon. Opo. Na mapanawagan po nato no ang atong mga katawhan para sa dapat katungimon against the pandemic of COVID-19. Salamat kayo. Salamat gud kayo. Mga katinig inyong nabati si IPHO Head Dr. Eva Rabaya. So unsa ang atong dapat nga buhaton? Kanya-kanya doon na kita'y responsibilidad. Responsibilidad nimo nga protektahan ang imuhang kaugalingon, paunsa man maprotektahan. So duha lang kabutang ang kanunay gina-inject sa atong mind, no? Una diha kay kulang palagi supply sa bakuna, ang pagtuman sa health protocol. Ikaduha, kung dunay available nga bakuna, magpabakuna na. Oo, so muna karon daghan na kita mga naka istorya, daghan po nagaduol diri sa atong sibyahanan, nagapangunta na kung paunsa magpabakuna. Una diha dapat siguraduhon ninyo nga nakapalista mo sa inyong barangay, no? Kay ang barangay man ang in charge sa pagkuha og mga datos sa mga pangalan nga dapat nga mabakunahan. Kung ang inyong barangay pulpul tulog-tulog ato mo sa city health, no, o sa municipal health baka ha, para dito magpalista na hilabi na kung doon na kamoy comorbidity o naabilong mo dito sa A3, no, samtang sa mga A4 or nasa mga A2 to sa tong mga senior citizen, ang mga matag miyembros pamilya, nakibaho naman ta kung unsa ka importansya ang bakuna. Hinahinayon po ninyo encourage sila na mabakunahan kay lisod kaayo ang sitwasyon. Wa kita makabalo kung hangtod asa ba kining crisis nga atong ginaatubang karon. Kay nagkagrabe sumala pa sa Octa Research nga karong bulan sa September posibleng muabot kita dito sa ilahang ginatawag nga peak. Pinaka-peak na, no? Kay posibleng muabot sa 30,000. Ang matala nga kaso kada adlaw, no, mga bagong kaso sa COVID-19 karon kapin 20 na ug nagaduol-duol na dito tungod sa pagdaghan sa kaso, posible pud daw, no, nga atong sobra pa sa India, sobra pa sa Indonesia ang masinati sa Pilipinas, labi na nga plano pud sa gobyerno ablihan, no, ang atoang border, kaya tungod gusto pud makarecover sa ekonomiya ginabalanse. So unsay may tabo karong panahuna? Ha? Matirang matibay. Matirang matibay, labi na kung ikaw wala nagasulob og face mask, face shield, wala ka nagatuman. Pero kung nagatuman ka, ginapakusog pa nimo ang imuhang immune system, nag-exercise ka, nagatuman ka mga food supplement sama sa Yaki Herbal Capsule, dako gyud ang matabang diha kanimo, no? Nga ikaw maprotektahan. Sa itong mga bata, ayaw gyud niyo kalimtipod ang pagpatumar sa Kidiyaki vitamins, no, hilabi na sa mga 12 years old below. Ang ato ang mga kabataan, kay ang pagpatumar po sila sa Kidiyaki vitamins dako gyud ang matabang aron masiguro pod nga himsog pud ang ato mga kabataan. Alas 6:52 ang atong oras. Himsog na og wala na ginaatake sa hubak ang anak ni Angelica Pukaw nga si Johnny taga-Lawigan, Mates City, Davao Oriental. Sukad nga Kidiyaki vitamins ang ginapainom ni ini. Kuan man gud ni siya magsakit-sakit, hubak pon man tumig hospital, makapaaso mi. Sukad nga gi-vitamins na ko ni siya, giyaki na ko, ini umagligo akong painom, maulian naman siya. Wala na siya kuan na hubaka. Kanang Kidiyaki vitamins mas epektibo, dapat subukan nyo. Mapalit sa mga butika. Alang sa inyong mga panginahanglanon, sama sa school and company uniform, basketball jersey, polo shirt and t-shirt printing, bespoke suit or coat, vest jacket, rescue and security uniform, cutout sticker, embroidery, corporate items, o kuman pa. Anto na dayon sa Odron Uniform Center, Kinabawan Branch. Specialized in customized full-bladed sublimation, digital printing and rubberized. Odron Uniform Center, Kinabawan na makitaan sa Jover Lings Building, Quezon Boulevard, Poblacion, Kinabawan City. For bookings and inquiries, tumawag sa 0951-087-9440 o 0917-630-2874 or email at odronuniformcenter@gmail.com. Odron Uniform Center Main Office, makitaan sa doors 6 and 7 AS at HS Building, Kimpo Boulevard, Poblacion, Davao City, in front of Almendras Gym, beside J&T
Express, Odron Uniform Center Kinabawan. Open from Monday to Friday and Sunday. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Alas ay 54 na, mga katinig ang atong oras. Dugang detalye sa itong mga balita, mga empleyado sa City Hall sa Davao, dili marinyo kung wala makakompletong bakuna. Samtang 79.4% na sa mga ICU beds sa rehiyon, puno na. Og lain pang dugang balita, yatod ni Tinig 16 sa Roan Abasolo. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Yes, Karuan. Yes, mayroong bintang. Sunday, nung katulong kasi katipan mo na hindi, karo na nga mga nakitang ng balita. Natong gino nga magpanupay sa kanyang sa mga opisyal, tama kang giling mo ni Mayor Inday Sara Duterte, nga nga dili ganyan marinyo ang mga kawani sa atong lokal na kabunan sa Dakayan sa Dabaw, nga dili magpapakuna, labi na katong mga magpapakuna alang sa kanyang tubig. Kung i-Guzmil 21, Yes, Karuan. Ato ang ngayon, tulipay, na ay mga pipinas ato ang mga kaisunan mga kawani sa lokal na gobyerno na nakadlok na magpabakuna kay basit o nagpapayda ang dagata. Pero ang paniguro sa taga-DOH na walay angayang kabalakan tungod kay lumas ang bakuna o matuloyan na kinisunod sa pipila ka mga lugar din sa ato ang rehiyon o sa ato ang tibuok kalibutan. Samtang sa pikas bahin sa ato ang mga balita na sa critical level na karon ang mga katri sa ICU din sa ato ang rehiyon, kundi nabutang kita sa high risk mukaba sa 17.4% sa 223 ka mga katri sa intensive care units na nalamay nabilin nga 48 ka mga ICU beds o 58.3% niini ang okupado na kundi in 323 na lamang. Ito ang mga intensive care units doon sa tipay manuan ng tanan na mag-amping aron nga dili mudugang nga to sa ihap sa mga mamahimo nga biktima niini COVID-19 labi na ang Delta variant. Kaloy mga kaigsuunan, kanang atong matod ng mga katikarang balita at informasyon ito na ipos direktang manukad, gikan sa City Hall of Davao. Tinig 16, Roan Abasolo reporting alas 105.7, Joy FM Davao. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dagang salamat ka, Roan Abasolo, sa naasoy nga update, no? May gamay chapi-chapi ang iyang linya. But anyway, klaro man to, ang detalye sa iyang balita kalabutan ni ining dili ma-renew ang kontrata, no, sa mga job order kung dili makakompleto o bakuna. Karon sarado ang ilahang isa sa mga opisina diya sa Davao, ang City Assessor's Office, tungod kay daghang mga empleyado niini ang positibo sa COVID-19. Samtang diri po sa Kidapawan, sarado po ang opisina sa CDA, no, Cooperative Development Authority, tungod kay doon na po yung mga nagpositibo bisag ang ilang bagong direktor wa pa kalingkod kay nagpa-quarantine usa. Hay na lang na sa mga dunay mga diabetes diyan, lisod kaayo kay kinirabang nga mga diabetiko, usa sa mga kasagaran sa mga daghang mga nangamatay dunay diabetes, no, dunay mga laing komplikasyon. So kinahanglan atong yung kanunay paningkamutan nga makontrol nato ang atong blood sugar, no. Busa makatabang sad kaninyo ang pagkanunay nga pagtumar sa Serpentina Plus Herbal Capsule para makontrol ang inyong blood sugar level. Nakatabang ang pagtumar sa Serpentina Plus Herbal Capsule sa higala ni Mary Jean Advincula, taga Surigao City nga si Daisy. Aron dali na ayo ang samad sa iyang kumagko nga gioperahan. Pas may sugar no giputuna ug kumagko operahan siya. Sige siya tawag kay gana li ko no ang kuan ng serpentina mo tud na okay na. Ikaw diabetic ka ba o taas lang ang blood sugar level? Pag tumar sa Serpentina Plus Herbal Capsule nga mapalit sa mga butika. Keys, Weight Plus, Animal Feed Supplement.
Nganong ingon anak kapaspas ang pagsikat sa produkto ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement? Lima ka rason ang among mahatag. Una, ang maayong epekto sa King's Vita Plus sa gialimahang hayop kay paspas kining makapadako, makapabugat, makapanindot sa panit o balahibo, makalikay sa dehydration, layo sa sakit, makapadaghan sa milk production sa mga anay, makapaligon sa kabukugan. Ikaduha, kini ang dunay pinakakompleto nga ingredients sa feed supplement kay kini puno sa vitamins and minerals, calcium, amino acid, enzyme, electrolytes, omega-3, D3 o probiotics. Ikatulo, praktikal nga gamiton tungod simple ang paggamit. I-mix lamang ang usa ka kutsara sa usa ka galon nga tubig o i-mix ang usa ka kutsara sa tulo ka kilo nga feeds ug ihatag kini matag adlaw. Ikaupat, ang tumong sa kumpanya sa King's Vita Plus nga makaproduce sa maayo ug bag-ong teknolohiya sa pagpanguma ug ang ikalima mao ang partnership sa pag-asenso and nation building pinaagi sa pag-empower sa mga farmers sa pagsalig sa pagpanguma isip source sa disyenteng panginabuhian. Maong panahon na nga ubanan nato sa pag-asenso sa pagpanguma gamit o King's Vita Plus mapalit sa tanang agri-vet stores duol sa inyong lugar. Kayo ba ay naghahanap ng affordable na kagamitan? Huwag nang mamroblema dahil nandito na ang tindahan na swak sa inyong mga budget. RJO Japan Surplus. Sila ay nagbibenta ng cabinets, sala sets, sofa, beds, toys, plates, casseroles, ceramics, gift items, at marami pang iba. RJO Japan Surplus. Matatagpuan sa MH Delta Street, Kabakan, North Cotabato. Ano pang hinihintay nyo? Tayo na sa RJO Japan Surplus, your store that provides your needs. Aduna ka ba'y gibuhing piso ng hybrid o manok mang sabong na nakasinati o sakit sama sa halak, pisik, sipunog ubo, laway-laway, koriza, bacterial flushing, kulera, malaria, kalintura o baka adunay samad? Ani-ana ang pinaka-epektibo ng water-soluble powder antibiotic, ang Panamox Forte, ang pinakaunang antibiotic na adunay upat ka-combination sa human-grade formulation sama sa amoxicillin, tylosin, paracetamol o carbocysteine. Simple lang ang paggamit. I-mix ang 2-5 gram water-soluble powder sa Panamox Forte sa usa ka galon nga tubig ug ihatag kini sulod sa 5 ka adlaw. Ayaw na paglangan, sulbaron sa hinanaling panahon ang sakit sa imong binuhing piso nga hybrid o manok pang sabong. Ihatag na ang Panamox Forte, available sa tanang agri-vet stores duol sa inyong lugar. Ayaw kalimot, available usab ang Panamox Caplet para sa mga sunoy kun manok pang sabong sa mga agri-vet stores. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Mga katinig, alas 7 na pero itong iapos ang report niya ni Tinig 13 Lizel Anyon Banga kalabot ni ining 5 ka mga sakop sa NPA o usa ka sibilyan ang 5 ka sakop sa NPA ang nasikop o usa ka sibilyan ang napatay. Duha usab daangol sa engkwentro na itabo batok sa military o mga armadong grupo diha sa lalawigan sa Maguindanao. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Yes, Lizel. Sikop sa mga militar ang 5 ka mga New People's Army kon NPA. Patay ang usa ka sibilyan samtang samdan ang duha ka militar human sa nahitabong engkwentro kaniadtong September 2 sa sitio Kapatagan, Barangay Karim Buldon, Maguindanao. Ang maong NPA miyembro sa Guerrilla Front 53 o 56 Southern Mindanao Regional Committee ilawom sa usa ka kaaber. Base sa report nga gipagawa sa 6th Infantry Division, nakaengkwentro sa mga elemento sa Marine Battalion Landing Team 5 o 63rd Marine Company Force Reconnaissance Group sa 1st Marine Brigade ang mga NPA human nga nagpatigayon kini o combat clearing operation sa Bukirong Bahin sa Buldon, Maguindanao. Nikabat sa 2 ka minuto ang panagbayloay og bala sa mga sundalo ngadto sa mga terorista nga nagresulta sa pagkamatay sa usa ka sibilyang mag-uuma, pagkaigo sa bala sa 2 ka sundalo og pagkabig sa mga militar sa usa ka 7.62mm og M1 Garand rifle. Kaniadtong September 4 sa gihimong clearing operation sa mga militar ngadto sa lugar, sikop ang 5 ka mga gituohang miyembro sa NPA nga sila Omar Di Malapang Magarang alias Ka Angel o Miguel Gia sa politika, Vedencio Obsid alias Ka Heron o Allen kanhing leader sa squad sa Guerrilla Front 4B, Ginalo Gargan Iladan alias Ka Jenjen o Saysay, usa ka medic, Erlinda Gablas Mansigyao alias Ka Angga Olisa, usa ka medic o supply officer, o Ilino Pangasyan alias Ka Iko o Tutong. Ang pag-aresto nagresulta usab sa pagsakmit sa 2 ka kalibre .45 nga mga pistola, 3 ka mga magazine nga adunay 27 ka mga bala alang sa kalibre .45, laing-laing mga tambal o guban pang mga gamit.
Matod kay Brigadier General Jonas Lumawag, Commander sa 1st Marine Brigade AWOM sa Joint Task Force Central, ang clearing operation agig tubag sa mga reklamo sa mga residente sa Buldon, Maguindanao sa presensya sa mga armadong tao sa ilang lugar. Dugang paniini nga adunay mga report nga gituyo sa mga NPA ang pagtukod sa usa ka baseng guerrilla sa mga utlanan sa Buldon, Maguindanao ug Alameda North, Cotabato. Para sa Tinig ng Bayan, ako si Tinig 13, Lizelle Anyon Banga. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Dagang salamat ka Lizelle sa naasoy nga update. Mga katinig, wala kita igong oras. Dagang salamat sa iyong kanunay nga pagpaminaw ni atong programa nga Tinig ng Bayan sa mga naka-Facebook live nga naka-monitor sa tuwa. May nga buntag kang Genevieve Valdez, ingon man kay SMB Ngudod, sa kay Cook Chen Banordin Umani, kaya Edelina Mancao Guillermo, ingon man kaya Tikaan Vanil, kaya Cheryl. Good morning, salamat sa inyo kanunang pagpaminaw, daghan pa no, di na tumatag sa tag sa tanan. Musunod na nga itong alas 7 balita, daghang salamat sa inyo kanunang pagpaminaw ni programang Tinig ng Bayan. Maing buntag, Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Ito ang Joy FM. Joy FM, ang music station ng Yaki Broadcasting System sa Kidapawan City, 105.7. Joy FM.